pribado nga ihawan sa dakbayan sa Sugbo gipasiradhan sa City Hall. Ang ihawan nahimutang sa labayanan sa basura. Amerikano gisikop human nagwala sunod sa usa ka bar sa dakbayan. Nangamatay sa gubat sa Zamboanga, nagkadaghan. Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardal Vidal naa karon sa ospital human siya magka-mild stroke. Kasamtangan siyang na-confine karon sa Perpetual Soccer Hospital. Matod siyang assistant kasi Father Joseph Jojo Aquino na itabukin isulod siyang balay sa Santo Niño Village, Barangay Banilad, Dakbayan sa Sugbo. Una nga gidala ang retired bishop ngadto sa emergency room. Karong adlaw, inanay na kini nga naka-recover ug giobserbahan na lang sa mga doktor. Ang 82 anyos nga kardinal bi-retire pagka-arsobispo sa Archdiocese niadtong tuig 2011. Anda mutabang ang Regional Intelligence Division sa PRO7 ug ang Philippine Drug Enforcement Agency Region 7 sa gihimong investigasyon sa Task Force Tabanao aron daling masulbad ang kaso sa pagpusil patay kang JC Tabanao. Sugin Limi, Jinky Bargio. Gawa sa investigasyon nga gihimo sa Task Group Tabanao, miabag sabang Regional Intelligence Division pinaagi sa paghatag og mga impormasyon nga mamahimong makatabang ug sulbad sa kaso sa pagpatay kang Jesse Tabanao. Concerning the Task Force Tabanao, we're supporting the task force organized by Cebu City Police Office. We will be providing information if we obtain some significant information that will help the conduct of the investigation. We provide Cebu City Police Office. Ang PIDEA sa ilang bahin din uwahing na-assign si Tabanao isip tigpamaba, andam sab nga mutabang pinaagi sa pagsubay sa mga drug operation nga iyang nahimo. Susihon pa sab nila ang aligasyon nga dunay drug syndicate nga nagpaluyo sa kamatayon ni Tabanao, apan dako ang posibilidad nga work-related ang tanan. I think one of the material evidence dito sa killing yung mga cellphones niya, and this is with the PNP ngayon, pino-forensic nila. As far as I am concerned, wala pang result yung forensic nila, so we will have to wait for that too. Lakip na susihon sa hepe sa PIDEA 7 ang posibilidad nga gikasuyaan si Tabanao sa iyang mga kauban sa trabaho o bakaha sa mga sibilyan nga iyang naligsan sa iyang mga operasyon. Kasi mismo nga sa pamilya di ba? Magkakamag-anak nga kung minsan merong konting hindi pagkakaunawaan. Now, pagdating naman sa trabaho, there's what we call yung parang professional rivalry. Individuals, teams would try to perform better than the other, di ba? Karong hapon, gida ang patayng lawas ni Tabanao sa ilang panimay sa Camellia Home sa may barangay Lawaan sa Dakbayan sa Talisay, diinsud sa 30 minutos niining pag-istar o sa pagilahos sa ilaha sa lungsod sa Mualboal. Jinky Bargio, News 5. Mga sakop sa Defense PNP Press Corps diin nahimong miyembro ang gipusil patay nga kani broadcaster og PDEA Information Officer nga si JC Tabanao may bisita sa crime scene kaganina. Mihalad silang pag-ampo ang mga sakop sa DEP mismo sa lugar din na hagba si JC Tabanao sa Escario Extension ni atong Sabado sa gabi. Gawa sa pagdangkot og kandila, mihalad usab sila og mga buwak aging paghandom sa kani kauban nila sa buwat. Ang patayng lawas ni Tabanao gidala karong hapon dito sa ang lungsod nga tawhan sa Mualboal. Karong hapon nanumpa na ang mga opisyales sa Cebu Federation of Beat Journalists kung CFBJ sa ika-13 nga General Assembly niini. Ang Cebu Federation of Beat Journalists usa ka organisasyon sa mga media practitioners dinhi sa Sugbo. Ang Beat nagpasabot sa assignment sa matag reporters sama sa City Hall, Police, Capitol, Korte ug uban pang lugar o buhatan nga mo'y source sa mga balita. Adunay 11 ka beat groups nga membro sa CFBJ. Si Elias Baquero sa Regional Journalist in Cebu ang napili na usab isip presidente sa CFBJ. Nahimong keynote speaker sa mong panagtigom si Blue Ribbon Committee Head Senator T.G. Gingona sa maong panagtigom. Gipahibaw niinin nga magpadayon ng investigasyon sa pork barrel scam sunod semana. On the court panel, and even though charges have already been filed, we will still continue the investigation
Forum bahin sa Senate Bill number 53 kun Magna Carta of Philippine Internet Freedom gipahigayon alang sa mga tinun-an sa mass communication sa Subo subay sa pagsaulog sa Cebu Press Freedom Week. King Perez, Sugin Limi. RT Guevara starts posting on his Facebook. Ang maong Magna Carta gipasa na sa 16 Congress niya atong Hulyo ning tuiga ni Senator Miriam Defensor Santiago isip alternative nga balaod nga ipuli sa giaprubahan nga Cybercrime Prevention Act. Gipangusgan ang maong balaod pinaagi sa pagtin-aw sa katungod sa paggamit ug unod sa matag porma sa ekspresyon sa mga internet users. Matod sa co-convener sa democracy.net.ph nga may nagmugna sa maong balaod nun nga usa ka policy framework ang maong balaod nga himuon ang online freedom of expression nga susama sa katungod sa katawhan offline. Lakip na niini ang right to privacy sa data online, pagprohitir sa intellectual property, pagpatuman sa freedom of information, lakip na ang mga government offices online, pagdili sa pagbabag sa paggamit og data online ug pagsiguro sa kalidad sa internet services sa nasod. So kasama dito yung freedom of speech, the right of the people to petition for redress of grievances. This is petition the government for redress of grievances. The right of persons to publish material. So if you will note, ito yung mga rights natin offline. So sinasabi namin na ganun din dapat online and at the same time, obligation of the government to promote and preserve this right. PLDT.com. Si Attorney Francis Acero usa ka magtutulo sa College of Law sa pamantasan ng lungsod ng Manila, mipahibaw nga pangusgan sa nila ang pag-amend sa Anti-Child Pornography Law subay sa MCPIF nunot sa mga pagpahimo sa mga biktima sa pornografiya online. When you talk about why did we have to do this, there's a trend among jurists to say that if it happens online, then it happens nowhere. And if it happens nowhere, we have no jurisdiction over it. It is exciting and King Perez, News 5. Ugma na mga kapatid sa Park Mall sa Dakbayan sa Mandaue, ipahigayon ang taxi squad investiture kung ang pagpanumpa sa mga taxi squad drivers nga anda mutabang sa tinud-anay nga pagpangalagad. Magsugod ang programa sa alas 10 sa buntag. Dunay medical incentives ug mga palipay ang mga membro alang sa ilang pagserbisyo sa Radyo 5. Sila ang mga mata ug dunggan sa Radyo 5 sa kadalanan bisan asa, bisan kanusa. Ang Radyo 5 taxi squad mo'y mohatag og mas labaw nga radyo serbisyo. Kanhi Cebu City South District Congressman Antonio Cuenco nang hunaw sa gikataong anumalusong paggamit sa iyang pork barrel. Ryan Sorote, Sugin Limi. Susulti ko nga, wag ko kailaan ng mga NGO nga ilang bigit ko na ko. Wag ko kaila sa ilang anino. Wag na makaanto sa opisina. Pusa ka ng ilang kasumbingay nga nakigdil ko ng NGO, dili ka na tinuod. Mao kinyang tubag ni kanhi Cebu City North District Congressman Tony Cuenco sa mga kontrobersiya kalabot sa pag-imbestigar sa paggamit sa iyang pork barrel. Mato ni Cuenco, ang tanang kwarta diretso nga gigahin sa mga implementing agencies gikan sa buhatan sa Department of Budget and Management. Barato naman ang tanang mga seedlings ganun gipresyuhan man og tag 15 pesos kada usa, nga tag 5 pesos ra man na. So muna nga nasamok. So, nireklamo ko sa regional director, akong ina-imbestigahan na. Unya, tungos kadaghan sa mga seedlings nga gipabalit, ang ubang mga seedlings gani, dito pa doon sa kabukiran sa North District, may apil. Mato ni Cuenco, ang Barangay Guadalupe mo ang implementar sa iyang agrikulturang makamasa nga nagpatugod sa balay sa mga kanding apan walay napalit nga kanding. Ang maong proyekto mikabat og 15 milyones ka pesos. Mato ni Cuenco, iya kining gipaimbestigar sa Department of Agriculture apan walay nahimo ang buhatan. Ipasusi pa usab sa kanhi kongresista ang report sa Commission on Audit kabahin sa iyang PDAF. Mato ni Cuenco, giapil og kwenta sa iyang PDAF ang gigahin sa 2nd District sa lalawigan sa Subo. Ang anak sa kanhi kongresista nga sa Cebu City Councilor James Cuenco nagkanayon nga atubangon niya ang investigasyon sa Visayas Ombudsman. Kabahin kini sa iyang kalambigitan sa 3.5 million pesos financial assistance sa mga pasyente sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga matud pa napunta sa mga ghost patients. Well, initially, of course, Mr. Kinsa, got worried because I didn't realize it would go to this extent, this far. But at the same time,
somehow relieved because I will finally be given a chance to reply and want to present evidence on my innocence. Ryan Sorote, News 5.